Mga nangaligo sa dagat sa dakpan sa Talisay gisikop samtang unom ka mga lalaki nga nagtibakay, dakpan usab. Si Chona Carion sa report. Sa pagpahigay ng coastal check sa mga sakop sa Talisay City Police Station kagahapon, daghan ang nangaligo sa dagat. Matag Sabado ug Domingo, nagsaan gyud ang Talisay sa mga liguay. 7 ang nadakpan. Matod sa kapulisan nga ubos sa Modified General Community Quarantine mahimong makaligo og dagat apan ilang gipahinumduman nga mag-obserbar gihapon sa social ug physical distancing. Bawal usab ang minor de edad ug mga senior citizen. Naay uban dito, they were naligo sila dagat, completely disregarding social distancing. And under our Sangguniang Panlungsod Ordinance, that is a violation which caused for their arrest. Samtang unom ka mga lalaki ang nasikop human masakpi sa akto nga nagtigbakay sa barangay San Isidro sa Maong Dakbayan. Ang Talisay City Police kanunay mag-roving kung nagtuman ba sa health protocols. Kaganihang buntag, gisuroy usab nila ang tabunok public market kung nagtuman ba sa social physical distancing, lakip ang pagsulob og face mask. Uban ni Cleofer Lumayag, Chona Carion, Balitang Bisdak.